Ang gibasa nako mismo ang gitawag og transfiguration. Transfiguration. Pag-usab sa banagway ni Jesus ingon man ang kaputi sa iyang gibisti. So inumduman nato nga kini usa ka panan-awon, a vision. Mana nga sumala pa no panatong gamiton ang mga pulong. Sumala pa ni San Mateo sa ebanghelyo niya. Nakita sa tulo ka tinun-an samtang nagtan-aw sila mana nga ilagyo nakita ang unsa ang kahimayaan nga gipakita kasanag ni Jesus. Pinagi silang panan-awon. Mauligi kay panan-awon man ang ilang gisaligan. Kini si Pedro kanabang gitawag og madali-dalion kay ba no sa iyang desisyon. Kana ingon dayon siya magtukod tagpayag diri. Magtukod tagpayag diri. Ayang gisaligan ang vision, ang panan-awon, ang seeing na tinuod kun kadaghanan ato kining mapamalandong nga kini siya tingali usab pod nga nagpasidaan sa ilang mga masinatian unya. Mura ba og sa salida pa ni thriller no arabang paambit pinagi sa pagpasiuna nga gamay ra kayo kun unsang mahitabo sa salida kun natong tan-awon. Mao sa niya siya makanguban ini mingon nga this is only foretaste no pasiuna nga nila pagpahinumdum kanila mao ni unya ang inyong dangatan. Kung hibulong kamo, natingala kamo, o nakasinati kamo, samtang anak kamo sa atubangan sa Dios, mao niya ni inyong matagamtaman. So daw ingon ana ang pagpakita sa kausaban ni Jesus, ang transfiguration. So well, tinuod usapon na nga makapamalandong ta mahitabo gyud ani niya no nga gipakita ang godaan niya paambit ba kanang tawag paambit pasiuna pero di ay atong tan-awon ron dinhi dili lamang through the eyes no kundi through the ears pinaagi sa mga mata pinaagi sa mga pulong diya nga madungog nato sa atong dalunggan ang usa nga nakalimtan kayo nato. Mo-focus ta tinuod sa panan-awon pero na importante nga panghitabo nga mataligam ano sa nato dili kayo kita mopatalingog kay ligi naaman ta sa atong mga makita ba. So sumagod di ba nindot yun nga doon na tayo makita labi nag-ingnon nga milagro moadto gyud ta so nga doon ay mo dinhi mo dadto ni sayaw sa Santo Niño sayaw diri napatik ang iyang hulagway sa bisan asa na lang aton gina nato tinuod sad no out of curiosity tingali. Pero sa ay mo ay saligan nato tumbag to whereas nga ang iyang gipasabot dinhi ay tinuod vision kini siya pagpadayag ni nga kinsa ko pero dunay mas padayag kun kinsa gayud siya pinaagi sa pulong na so dili through the eyes through the ears no kitawag through imahen ang pasidungog niya ang ayong pagpadayag kaniya pinagi sa pulong naingon siya kini mo na akong pinanggang anak nahimuot gyud ko kayo ini pamati kamo kaniya
sa pamati. Kanang listening ba? Makamatngon ta ang the art of listening. It is an art, no? An art of listening, murang nakawa na kaayo. Tingali ba ka kay ingon sila nga nagtuon ni ana mga eye, ears, and nose and throat specialist, no? Kana mga doktor ingon sa exposure to loud music, no, or sa loud nga things, noise, mo sa na makapabungol na to. Dili kay ingon ta loud music, loud noise, mao sa na nga makaseparate na to sa uban. Onya wa kita matagbaw nga mutangan dayon og earphone, no? Ang ato mga aron makadungog kita klaro. Ay sad makaingon ta nawa na gani usahay ang pamatasan. Kaya makag-istorya ta, bisan atong pamilya, bisan inyong anak baka, ang gipamati, anya dire. No? Di ka naman mati nimo. Kung di ba kayo mamati, mag-tiks-tiks siya. Saan mag-tiks-tiks mo? Sila tingali ang nag-tiksan na iba, ang atubang. Nganom na mag-istoryahay lang mo. The art of listening and talking, nawa na kayo na siya. Ang parat lang sahay, dili tungod ka gadgets lang ang influensya, naka-influence na to. Bisan gani ang kultura karon nga makita na to sa katilingban, sa katawag na to og social nga kahimtang sa atong mga katawhan ron. Nga wa na gani gugali, di naging gusto mamati bisan sa pulong sa Dios o sa balaod niya. So ngano nahitabo man na makita na sa epekto na. Di ba, thou shall not kill? Muna ang magisulti itong Ginoo, thou shall not kill, ayaw pagpatay. Pero sa to say, gihimong legal ang abortion. Illegal ang gitawag na to nga euthanasia. Kana bang euthanasia ba? Kana ba mag-antos ang tao aron di ko na mag-antos, may papitlokon. Onya ug dili pitlokon kanang mangayo pa kay sa medical assistance nga mamatay siya pinagi sa pagtumar lang. Nakatulog di nakamata. So, in some of the countries, nahimo kining legal. Euthanasia, even abortion, even gani ang death penalty. Death penalty. So, unsa man, wa gyud mamati na sa atong Ginoo, thou shall not kill. Kan imnomduman nato, what is legal is not necessarily moral. Dili ang tanang legal, moral. Dili ang tunan subay sa balaod, sa katawhan, nahisubay sa balaod sa atong Ginoong Dios. Nga naman, lack of listening. Wala nga mga mati na. Or, thou shalt not commit adultery. So, himoong legal ang divorce. And whatever, no? Nga mga nakalapat yung kayo sa the sacredness of marriage, himuon nga legal. Anya gani, himuon pang puhunan kunuhay nga lead to another sin which is mura o horrendous kayo, mura o gitawag na tuog na makalilisang. This is my body, this is my choice. I can kill. Imagine, I can kill, maka-abort ko. So, muna nga naman, the art of listening is gone. Nawa na gayod. Nawa na gayod ang kanang listening. It starts with ginagmay pamaagi. Kay tinuod ang kanang magpadingol-dingol anta, di kita sakitan. Di ba? Yung mga bata, tanaw kasabi na, dingol-dingolan lang mo, maralagwa, maragraa, wala di ay, wala mati. Di mo nasakitan,
Bahala na kagayaw-yaw diha, pero saan man, wa man kapamatia. Mana nga, ingon ta, bantayan gid nato. Kay nga naman, ang gisulti sa Ginoo katapusan niya, ang gisulti, ngadto kang Hesus, ngadto sa katawhan, kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Imagine, pamati kamo kaniya. Masa na ang kanang gibalik pa na ni Santa Maria one time, no? Nema, ningon siya, tumana bisan unsya ang inyong isugo kaniya, katubang kasal sa kana. So, ang listening, dili lamang to the ears, no? You have to listen to your heart. Ari Diyos kinasing-kasing na pagpamalandong na yun. That's why, ding panahon sa Quaresma, usana gyud sa atong kimbuhaton nga focus ta now to the words of God. Nakamatngon mo, hindi pa noon ron karon, no? Nga panahon sa vigil, Easter vigil, pero daghanang basahon. Ang banana nag-practice na kanon kung saan dramahon ba dili ba? Pero di magay mamati og dramahon o isul, no? Mana nga isulti na lang, basahon na lang dekta. Basin makapamati gyud. Kay mo na importante, no? Ang importante kayo nga gipakita gyud nato sa Ginoo, this is a revelation. Wala ni sa papakita nako ninyo kundi sa pagpamati ninyo. Kay pinaagi pagpamati no mo reveal ko nga kini siyang anak nako ni bugtong anak ni nako. Anak sa Dios dahil ni si Kristo. Pinaagi pulong. Muna dunay manahon sa pagpamalandong gayud sa mga pulong sa atong Ginoong Dios. Precisely, gipraktisan tao na sa mga lektor ang pagbasa. No, wala na nila ang gipraktis dili ra ang pagpaso, ang pagbasa gyud, no? Kay importante, imagine mao kini ang pulong sa Ginoo, magdingol-dingol ra ta. Imagine mao kini ang pulong sa Dios, salamat sa Dios pa. Tubag pa ta, salamat sa Dios, abon na akong nasalamat sa Dios. Kaya nakadungog mi, mingon di ay salamat sa Dios. Kaya nahuman kita. So manang itong Ginoo, naingon nga, dili. Importante kay pamati ka makaniya. This is the time nga doon na tayo panahon, tagaan na itong kagayunan. Pagpamati ang pulong sa Diyos, pagbasa sa pulong sa Diyos, pagpamati sa pulong sa Diyos in our hearts, o pabalandungan ta. Kung may ingon ta, ang kahimtang karon, tingali usagyod gani ang hinungdan tingali sa kahimtang karon nga dili kayo maayo ang atong pagkinabuhi tungod kay wa na namati sa atong Ginoo. Dili man kayo namati sa atong Ginoo nga directamente sa mga pagtulunan di ay. Di sa mga pagtulunan sa mga ginikanan, sa mga katekista, sa mga kaparian, mga spiritual books di ay. Gikan kada sa Dios. Muna magpatalinghog ta. Muna ningon siya nga kamo magumamati ta manaog ta. Muna bisan tuod giingnan sila ayaw ninyo isugilon kag bisan kinsa kining panon-awon nga inyo nakita. Di imagine ha. Ang unsa iyang dili ang panan-awon through the eyes, no? Pagkauli nila ayaw ninyo kini panugilon nga ang inyong nakita. Usapon niya si Pedro. Ningon, giingnan siya, pamati ka mo niya. Wagi mamati si Pedro yun. Mana nga, hinali-dali kayo siya ay ang desisyon. Mana nga, dahil panahon nga, pangutana siya, kauban ba ka niya? Walang. Hindi may kauban. Panahon nga, pangutana siya, di ba, usa ka nga tinunan? Wala po, nilimod. Nga naman kay wa niya pamatia kay unsa kadto 6 days, no? Ingon sa tapos anom kaadlaw gisultihan sila niini daan nga ang anak sa tao lutuson unya pasakitan bugal-bugalan patyon ang wa nila pamatia og mabanhaw siya. Kana man ang nahitabo ni Pedro. Nga mga ubang mga tinunan nawasa kadawat gani unsa may kay Pedro di na mahimo nyorbe ibot dahil sa espada pero isulti na nadaan
sa atong Ginoo dunay pagkabanhaw. So ingon niya na ang ato sa gamiton nga mga senses nato for our own common good, for our good and for the good of all the people gyud. Kanang paggamit sa mga senses nato, mga mata, mga dalunggan, dili man kagihatag kanato sa Dios for comfort, kundi tungod lang alang kana nga makadungog kita sa pulong sa Dios. Makapudo mo bitaw nga usahay mo reklamo nga naman unahon nato ang sound system. Mao importante ana, no? Unta ang priority nato is sound system kay sige man ongoing man ni ang atop nato. Na ongoing man na wa man na kaingon ta nga gipasagda na biyaan nato. Man ang sound system karon ang ato sa paningkamutan. Unya na nang uban nga mga lingkon sa daha, no? Kadua electrical, sunod ang mga palibot, no? Kaybaw ta unsay panginahanglanon priority mo unahon gyud. No? Kay tinud-an na man ka maayo maka ni ang gingon siya pamati kamo. Kung saan nato pagpamati nga di man ta madungog. Sa pagpamati nga mura taga dahunog sa atong sound system. Precisely, mo nagihato na to priority. Nga ato ginintingwaon. Kay kini tungod og alang sa atong kayuhan gayon. Manindog taron